presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama. Kiniga po ninyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa talang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga gamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki o sa kabana nga nagpatago lang sa ngan nga buyet. Kinig botag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kay galaan, ato magtatampo si Buyet. Kini akong problema, bahin ni sa kong asawa nga basuya sa among mga bagong silingan taon ba. Akuan ka nang magsigim kong bidyuki sa niya among bagong silingan sa taon. O kung nga no problema ako no, inaniyaw na ko pagsugod ng mga pangitabo ha. Through the fire, to the limit, to the wall, for a chance to be with you, I'd rather risk it all, lie down to the wall. Si Jaray Ginabihan! Kuloy, naniniloy. So, ba't ka tigataw na ya? Nakaluto na kasi pamahal na to? Wapa, niya ng taon-taon, Yet. Lutuman na ako, taon, Jubi, oy, probid. Paglutog imo, oy! Ha? Jubi, marita man ko? Oh, marita ni ka? Marita. Ano sa gikan, taon ko, stanod office, taon, duty, taon ko. Alas 10 sa gabi, karon hangtol, karon, alas 6 na ko ni off, naunsam, taon, gutom na kay ko. Ikaw, sige lang kang atgat-atgat niya. Ingon ko pagluto og imo kay gigusla naman ka. What? What imong mata? Pasayo pa'y pagmamahaw aron niya mamahaw na ka. Sa gikan tao ko, duty, kabantay ko, kalinaw di sa itong barangay, Marita, porbida sa naman. Nya, inikuli na ko, oh, pakilinuto, ha? Naunsam ang taon ka. Sa kakalisihan, pag-asawa, oy! Mahay ka, Pre-Boyet. Pre, bro, saan pakasla naman ako. Mahit ako. Gunta ka na sa marito, eh. Gunta lang, gunta. Kilagot mo kayo. Murag anak kong dato. Di, bara. Di... Di bara? Uya, luto lang ka. Luto lang, gutol mo kayo. Sao naman, matay mo. Luto lang, luto daan, pre. Siskin, no? Ah, bugas to. Pagkita nga, naibugas og sudan, bida. Ang pagluto, likuwang. Yet, Saban. nahatagan na mo sa inyong counterpart sa City Hall? Opa. Sure. Opa lagi. Di ko mutuo. Ngano ang mga lupo, nahatagan naman lagi sila. Mga lumpo mo sila. Lupon? Ah, lupon. Nataga na sila. Lupon. Maya kami matanod man, me. Grabe. Di din na dunganuin. Ako. Nangunsa matawag dungan ko taon. Ansay ko ano. Basta kwarta ba, may kay kamong kwenta. Pero sa pagtima ni mo isip, imo kung bana, mo ay trabaho ni mo, di kak mao. Kalain, maninood, bangkayit. Ah, kadili ha? Porbida. Maayo kay kang kuan kaning magtimaan sa counterpart sa City Hall. Pero ang pag-atiman ni mo na ako, Jovic, ay, Kwaring Marieta, abot lang. Grabe, ba tawag kay gradar ng asawa?
Basta kwarta, may kami timaan ko kadusa. Pero pagkatiman ako, katakatahan lang ko, mura po siya ka ng NBI bitaw, porbida. Mangutaan na mo ko siya sa mga kauban ako, mga asawa sa akong kauban ng mga tanod. Unden, Na, ako Marita. Oy, di ko magpangutana sa sweldo ni July sa barangay. Huwat akong tunulan. Pagkaway ayo day ni mo, Jubi. Nga naman di ay. Di ka tunulan, sinibuyet? Tunulan pero mag-agi lagi away. Nga naman. Magtago-tago mo na siya sa iyang sweldo. Di man galing na mo sulti kung nahatagan na ba sila counterpart sa City Hall? Na, ako? Uy, di ko mangin labot. Bayan, ana, Marita. Ako? Manginlabot, kid ko sweldo ni Boyet. Wapag gihapon ang counterpart, lagi taon si putanan noon sa taon, guys. Sabukan mo, Marita. Di pa ka matuwa pa? Adto ko City Hall ha, magsusi ko dito ha. Ala, buhat tayo, tilaw dyan ako. Kana. Mo na isulti sa bana ko na mabay na. Ano, sus ka kapuyap yan mo, Marita. Kapoy bitaw. Sige, susiyan ito si Teol! Di Diyos, mayor at simbal itong pangutana! Di ba? Di ko kasulti mo, di man ka mauwaw tao ba yan? Di ka mauwaw! Di ko mauwaw. Oo, Kinsa nanda kong truck na nagparking sa tungtungoy. yun na. Huwag kabasaan na lipat bahay. Hala na, day tay bagong silingan. Hello? Hello, mic testing. Hello? Hello? Be ko na, be. Ako ko na rin sa wayan kining gipalit akong Bluetooth speaker, be. Makanta ko. Matsra, nagpatukar ang pag-una mong silingan. Mag-video case siya. Paminaw na ako kung nindot ba siya tingog, makalupig ba siya sa akong nindot na tingog. I'm crazy for feeling so... Oh, nana, kadiyot lang. Oh, nasa ato, ma'am? Dili ko maestra. Ikaw to nagkanta ganina? Oo. Ako lang gisawayan ang bago na kong napalit ba nga kuan Bluetooth speaker ba? Sa sunod, kung mukanta ka, ayaw pa kusgi. Ha? Sakto raman tong gikusgon ato, ma'am. Dili ko maestra lagi. Reklamo tikas barangay, ha? Sorry ha. Murag, dili sakto ka ng imong pagreklamo kay kuan man, buntag pa marunda ko. Buntag pa rin ako nag-video kay ko. Kung oras pa sa kagabion, kanaangay kang reklamo, ana. Ha! Ipadakop ta ka sa kubana nga tanod. Di ay. Nagsali ka di ay nga tanod ang imong bana? O sige pa niya sa diri. At tubayon ako siya. Gisultihan ko, Marieta, taon nga doon na siya ipadakop sa mga tanod. Ako kay nasente pa taon ko. Niupal sa taon ko sa kaubang mga tanod. Amo giyato ang bahay nga iyang reklamo. Unden, may reklamo ni mo, ma'am, nga og niadto taon sa tanod sa office. Di ay. Manay tuyo ninyo? Kuan ba kanan? Nahibaw na ko, ana, sir. Dunay mani na mo kaganina nga nasuko niya ireklamo ko no niya kay nagkanta-kanta ko, nag-video kay ko gahapon. Pero mga sir, buntag pa man to nga may kanta ko. Ay, alas mo reklamo ka na akong disuras nga may gamit ko microphone, nag-video kay ko. Uy, noong sa kanang babayhana, kanang nasa atbang nato nga naghinawak. Mauna. Wala siya, sir. Ako na asawa, ma'am. Ako asawa. Ikaw na iyang bana nga gipasabot niya nga iya kong ipadakop kay ang iyang bana usay katanod. Kaniyot, ma'am. Buntag di ka ng kanta-kanta, ma'am. Oo, sir.
Maroon na uwa ko taon ko. Kaya sakto ba taon na mo silingan taon nga. Angay po siya, dili siya angay ireklamo. Kay buntag, baday ko siya nagkanta-kanta. Pagkaugma, wako'y duty, akong di off. Nagkapati kong di kantas, ma'am. Unya? Usahay. Nindot magtingog si ma'am. Uy! Oh, nalagruha ko nakaluto kag sa iyo, Marita. Kaunog maayo yet, pagbusog. Magbusog yun ko, Marita, ha? Lami magkano yan. Lami na. Yet, yet. Mudawat man karon si Monsildo yet, no? Nakahibaw ko, kay nangutan naman kong kap gahapon. Bakit? Uban ko ni mo ikubra, ha? Ako lang. Uban ko kubra, kay mo diretso ta sa mall. Paliti ko Bluetooth speaker, kay... gusto ko makigubat o video kay sa bago na tong silingan. Gubat ba to? Medyo kinay. Gubat lang video kay. Katawa lagi kayo, takaminos ka sa akong tingog, yet. Gubat yun! Nagpapalit kita ang Bluetooth speakers, Marieta, taon. Huwag ko, subras ko sweldo. Nakapuno pag ko. Pag-abot mo ba? Kanta rin ko tawa. Ngigaw eh. Hello. Testing kani. Okay. There were nights when the wind was so cold. All the turns that Ano ni? Hala, bago ba nga lagi palit? Gubaon ni? Yet! Dai. Wala na tingog. Ano, Dai? Yet! Tagpalit, tag-sounds na paong. Gubaon ni? Hello. Hello? Panadta na lang dito, Dai. Ano ni? Yet, bago man nagipalit. Bago pa rin. Stingal, bago na pagpalit na dyan. Guba na, Dai. Na-off man ni. Check, be. Hello. Type, mic test, testing. Wala, yet. Testing. Mike. Abis ko sa og check, Dai. Di na butingog. Ngano di ay na yet? Matias at anak niya yet, uy. Hawa ka uyon sa kagkanta. Unsa? Pagtarong na mo pagkatawa. Sa kanta lagi na. Sa kanta. Juro, binabahapa kong taon kayo. Uy, ngano na paong di ay ni? Hello, mic test. Hello. Ground out. Ay, brown out. Wag yung taon kay Bawas Marita taon. Giop na kumplang ka kay Murag. Bago kasabot. Maunibong taon siya nga. Naun brown out ko no nga. Gano'n nakakanta man si ma'am sa bagong namong silingan ba? May kanta man? Super Cupid, you're a real man guy. Buyet, ikaw ka brown out. Ni kanta man lagi na bago itong silingan. Gano'n ba na siya? Nakauyo na kurinti siyang tingog. Muro kanta. Impossible! Daan palagi ko. Gipaw sa animal kong bana ang plangka. Buyet! Basta ayaw pag bukod. Kung mukanta ko, kay mukanta ko gusto na ko. Kung mukanta ko, ayaw pagkanta. Ako rin mukanta. Hala, kalain. Magbuti ka nga singer man ko. Singer mo ko. Ang sa'yo problema na. Be, singer ko. Marita! Tay? Tay ka karon, paulay sa inyo! Dili, tay. Dili maayo niyang gipuhat. Maning mahibaw ni siya nga dili na siya maghadhaw ni atong dapit. Kay bago na siya napuyo din hiya magingon ana siya. Ay, kanimo, Marita. Nasuya ka lang ni ma'am. Ha? Unsa kung kasuyaan niya, tay? Kanino na yung tingog, Tay. Ay, atay, nasulti na ko sinood, Marita. Paulisin nyo. Magkikumpir ka martingog ni ma'am nga singer man na siya. Pauli. Nawa! Di ka mawawa na, ha? Hasta itong tatay taon, gibadlog taon ka nga, giaway sa di mo ang bago rito silingan. Ha? Nagkikumpire ko ka. Ha? Ano dito? Ano di mo na siya? Bika. Hindi mo na makataon siya? Kung mukanta, sige na siya. Ay, sagdi lang na, uy! Ha? Di mahimo. Siya may nakaunas video. Kayo wa man tayo Bluetooth ka di ato, pero nakapalit bang ka? Ayaw pagbuot ka mukanta po na itong silingan taon. Ikaw yet ba? Nagduda na kay ko ni mo yet. Ano lang? Naibog kas bagot ang silingan. Ilog na ba tayo? Lamlam na yung ba ni mo. Ano man? Ha? Di naman ka mo badlong ang nabayhana kumukanta. Naibog tingay kaniya. Unsa no?
Pida, pamati ra gud ay di lagi kong badlong niya, kung mukanta siya, kay dili man siya disura sa taon mukanta. Unya daghan po tayo mga silingan kauyon sa tingog kay nindot man pamation. Ang ako di ay. Ilikagul de, ilikagul. Imong tingog makagubas sa mikrofon. Unya mabuslot ang sound system por bida. Short mo kay bati mo kang tingog. Makaguba di ay. Oh! Ay! Bati di kong tingog ha. Oh! Ay! Yapa ay. Oh! Ay! Nabalik ang kaliro. Abi na kong mawo siya kay naprangkahan man tao na ako nga bati siya tingog. Nangatuog na bitanan. Kay timing po kayo ko kay Jote. Nakurad lang ako kay alas 2 kadlawon. Misyaok man siya. Ayoko sana. Ay! Ano ni? Kanta mo ka niya lapay. Nakamata sila? Ay, doon sa matawag ka balita ha? Yet. Kadlawon siya o kaniya. Murang kang bakang iyaw. Oh, grabe sa kagbaka. Uy, grabe. Ikaw, grabe. Kay mo kanta ka. Atong silinga tao na kuya pasalan. Burmida. Ihana mo public disturbance ng asawa mo. Unsa kuno ikiha ko? Public disturbance? Ikuya ka. Ha? Kita na ni mo ha? Ikihata ng public disturbance ninyo hatingog sa mo. Oh, kita ka sa ubos sa tubay, ha? Bida. Nawasan na itong mga silingan kaya nakurat sa niya. Di kanta ka kalusos ka laon. Sakto pa kas pangutok pa rin, ha? Sakto pa ka! Mao ni akong problema ron kaya nga akong asawa reklamo sa mga silingan tungod sa iyang pagkatakantag alas 2 kadlawon. Katugaw taon sa pagkatug sa mga silingan ba? Ikiya sa public disturbance. Nauwaw kay ko kay ako ba taon sa among barangay chief tanog ng taon ko. Lisod ng pugpug nga na ko ang among mga silingan. O kung ako ingnon nga dili lang ikiha akong asawa, lisod man kayo. Unsa may buhaton ako ani ba? Ati press palihog tabagi ko ninyo biyon sa man. Kung kamoy masultihon, buyet. Hello, Ati Press! Good morning! Adlaw. Bob, good morning, Bob! Adlaw sa tanan. Domino, good morning! Good morning, des. Lutupan na kong good morning ni Arnold Galisti. O si Nano na ba? Nani na ba ro nga mong bukay tilang manok? Oo. Good morning niyo, diya! Rin Cabrera, may good morning ni mo diya. Ah, Sa atong presidente, senior citizen, si Boy Prahinog. good morning na to, Dan. Lalaki, maghatag. O sa mga tao ni Kuya Nagpipito. Good morning nyo diha, tanan. O sa tanang mga tao ni Dudong GR Pipito diri sa Ciudad Sugbo. Good morning sa tanang pong mga tao sa Bromwich PH ni Inday. Shen Pipito nga kung siya problema ninyo sa inyo ang panimay. Tawagan ninyo ang Bromwich PH dahil number diha sa Facebook. Kunya tawagon na ninyo kung unsay gusto niyo, asa niyo gusto nga palimpyuhan ang inyong mga panimay, opisina ug uban pa. Ate Price, Okay, ang sendo na to karong adlaw. pasalamatan sa nato ang sender karon nato karong adlaw mao si Dudu Buyet. Kadis Buyet ti pre simple ra kayo kanang iyang asawa ba di ba bitin ba di pa kuan kay di pa pere ba ugon sa kuan kanta ya sila kanta mo siya hatol nga nag-away na gitaw siya. Gilbuka alas 2 kadlaw na ti press. Nagyaw-yaw nagsigit-sigit siya. Tunya nagkatakanta siya alas 2 kadlaw. Gikiya sila public disturbance. Mo di problema ron niya. Unsaon ni niya. Ako pa rin mo dong buyet. Kaning kuan lang kanang lisod-lisod na no kay Pasabton lang si. pasabton lisod-lisod sad og kanang magbuhat bitaw mo kanang soundproof bitaw nga kwarto nya adto na pangantahay mong asawa mao na di gyud madungog sa imong silingan kay soundproof di mo gawas ang imong Hindi siya ganang kanta, di ka dungong to yung silingan. lagi mao sad lagi Suyaon mo kayo. ay ako paning ayang asawa Pahitpon mo, paghitpon. kuanon gani tabagan gani nya kuan ang stag gyud ang tatay di badlong ayaw na kanta diha kay lupig mas maayo gyud kanta to iyang silingan indot kay tingog di kaday gyud taon sa buyet og tingog bang mo sa may kisultin mo diha bambe Kung ari ka dire sa mga kalihok at simbahan, doon na yung side na labi na sa salmo, maingon nga, pag-awit kamo og mga salmo og pagdaig sa Ginoo. Naingon na usahay, no? Apat kung ari dire ka Leviticus 19, verse 15, ayaw paghimo og dili matarong. Unya, kung erog ka dire, sunahan kingon sa dinner sa verse
16. Ayaw pagpalakaw og daotang tabi batok sa inyong isikataw. Sa ato pa, siya manggod, ug unsay istorya sa uban, basin po ug unsay kalihukan sa uban, wan siya ba? Kana sila sinahon. Sinahon ba? Kanta sa sido. Yung wa manggod sa lugar, wala sa eksaktong oras. So, magka-create og kanang kasamok, no? Sakto tong giingon nga, magbuhat ang studio, kanang soundproof, kadili madunggan sa uban. Og Buat sa recording yan, recap sa sige. Oo, pero ningnon tapo nga, nato naman ang ilang kahimtang, ay manod yung buhatong na nabuyet, madungo na ginani mo siya. Madungo niya. Ayaw siya pa, kanang naa siya ng pagbati, silo, masuya. Nindot man mo tingog, nindot man mo kanta ang iyang silingan. Og siya, dili kay maayo mong kanta. Kay, bisan ako, ang mong silingan na imong video cue niya. Tanaw ni mong purya saway ka ng aliyabag. Sakit ka is dunggan paminahon. Pero nindot ang tingog. Dili ba ka sa kay bang yabag siya? Parang yan ang mga yabag ang mukanta gulat. Dili kay bang yabag sila? Ambot ka ba? Di siguro sila kibaw ba? Matupa ni Ani Tigili, di mo sila kibaw anak. Di pa lang kuan mo. Nindot mas iya paminaw niya siya sa iyang... Ug kana yung mukanta nga dili na oras. Nga pwede mo talo tukutob sa alas 10. Dili na oras. Sakit ka dunggan paminahon. Day? Oo. Ang imong buhaton ko badlungon ra gyud mo maorag gyud. Pagkantahan siya adlaw dako ug unsa bahala magkayabag sa nga dili maisturbo ang masilingan. Gawas mo siya og sig dakong kadlawon di maayo eh. Juit mo nanik na baro tumubog tiil. Habi ni mo, may lapre ni Ate Pres nga okay ra mo kanta, bug nagtingog, may tuno, ana ba? mas bayo. Dili sakit sa dugan. Sa iyong kadlawon, lahi ako nabati. Unsa man, ikaw yung may sigalo. Kisay may nga mo, Flor! Ah, Flor de Luna? Dili marunong kanta. Tataon, nago, maura! Nahilo mo eh! Tuwaman mo dagat yung talumanon! Kula ko ang puzzle, tihon.